panahon sa paghinumdom sa mga minahal nga wala na dinhi. Apan ang pangutana sa mata kasing-kasing, andam na bata kung kuhaon na ta sa Ginoo. Kalag-kalag, dili lang kasubo, kundi li pahinumdom nga kinahanglan andam ta. Kayang kamatayon, dili na tumalikayan. Apan may kaluwasan, diha kang Jesus lamang. Daghang nagandom nga makit-an pa ang mga nauna nga nilakaw na dinhi. Apan kung kita anaa kang Kristo karon, makikita ta usab sa langit nga malinawon. Kalag-kalag, dili lang kasubo, kundi li pahinumdom nga kinahanglan andam ta. Kayang kamatayon, dili na tumalikayan. Apan may kaluwasan, diha kang Jesus lamang. Samtang may kinabuhi pa, kay sa langit adunay paglaom ug kalipay. Kalag-kalag, maghinumdom ta nga ang kalag mao ang labing bililhon. Busa alagari ang Ginoo tibuok kinabuhi, aron sa kalag-kalag malipay tang tanan.